Natapos na gayon ang retreat sa mga kaobispuhan. Adlawng Martes, Pitsa 7, ug tungod niini ang mga kaobispuhan mohimo sa bisita dinha sa Kuta Shrine alas 7:30 sa kabuntagon. Muna nga akong awhagon ang kanang naa sa public mall, akong awhagon ang mga estudyante, mga kabataan dinha sa Triumpo Baybay. Hinaut unta nga maka-abi-abi kita sa atong mga kaobispuhan, kunya nagya po na atong mga flaglets, atong iwarawara, kay ang atong mga kaobispuhan, mutan-aw gayod sila sa ato nga Birhen sa Kuta. Kita sayon nga ang Birhen sa Kuta, daghan kayong mga milagro nga nahimo. Busa sila nadasig usab, nga muampo aron ang ilang tagsa-tagsa ka mga dioceses, archdioceses, ilan usab nga iampo dinha sa Birhen sa Kuta. Busa atong hugupan, kamong ana sa public mall, kamong anaa sa Baybay Triumpo, kamong anaa sa Tinago, kamong anaa sa Lawis, kamong anaa dinha sa mga duol sa Kuta Shrine. Padagsa ra kini mahitabo, makakita kita sa 75 ka mga obispo nga moabot dinha sa Kuta, ug ato silang abi-abihon, ug naa ang mga banda sa MIT o ginaot nga ato gayon silang dasigon. Usbon ko ang mga kaobispuhan sa Pilipinas mo bisita sa Kuta Shrine Pitsa 7 alas 7:30 sa buntag. Unya human ana mo proceed kami, mupadayon kami ngadto sa Huyuhoy, kay buot po nato nga ipakita ang ato nga maanindot nga lugar nga mao ang Huyuhoy. Muna nga pero sa dili pa sila moadto sa Huyuhoy sa dili pa sila moadto sa Huyuhoy sa adlawng Martes, ugma adlawng Martes Pitsa 7 2026, mohapit usa sila sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, aron ilang ipahungaw, ilang isulti ug ila nga hunghungan ang mahal nga Birhen Maria, ang atong pinalangga nga Birhen sa Kuta, aron ilang ipadala, aron dadon sa mahal nga Birhen Maria ang mga intensyon sa mga kaobispuhan ngadto sa tiilan sa iyang anak nga mao ang bugtong manluluwas, ang bugtong nga makahatag sa mga milagro sa ato nga kinabuhi. Busa usbon ko, dapiton ko kamo, atong dasigon ang mga kaobispuhan, pinaagi sa atong pag-attender, sa atong pag-abi-abi kanila, ugma Pitsa 7 Martes alas 7:30 sa buntag, aron sila makaingon nga, wow, pagkamadasigon nga moabi-abi ang katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Sa ato nga barangay captain, si Honorable Tudik Rosal, kinautunta nga imong dasigon ang imo nga mga konsihales, o magkakita kita, ako kang i-presentar usab sa atong mga kaobispuhan didto sa Kuta Shrine. Busa ngadto ni barangay captain Tudik Rosal, ako ikaw hangyoon nga president ikaw sa maong pag-abot sa mga kaobispuhan, aron ato usab nga abi-abihon ang mga kaobispuhan sa Pilipinas. Natong tanan ako moingon, kung kita mo abi-abi sa atong mga bisita, atong madawat ang panalangin sa Ginoo, tungod niini kita magpuyo nga magmaya, tungod kay ang kalipay nga atong gitisok mubalik man diri kanato. Mabuhay og atong pasalamatan ang Ginoo sa pagbisita sa mga kaobispuhan dinhi sa Archdiocese sa Osamis, labi na gayon dinhi sa Kuta Shrine.